Yo, what's up na naman ninyo mga maray? Welcome back na naman sa atong bagong video. Karon kay magdula na punta ninyo og bagong hardcore world kay namatay man ta atong last nga na video kay banga mga itas tanan. So, panay dagang istorya magsugod na ta kay basin og magabian na pud ta ani. Sa muni kahoy dapita eh. So, let us start by punching A3. Medyo straight na dayon tagkuha og mga stone tools. Yo, na-cave diri oh. Ooh, iron. Oh my god. Katintal man ang iron na dara eh. Yo, walay mobs diri. Okay, safe. Ay halaka, uwan na sa doon. Sa nga matimingan man nga mag-uwan eh. Di naman ni maayo na unsa na. So let's get out of here and let's kill some animals para makakataog. Para makaluto ta og pagkaon. Oh my god, nilakas ang ulan at buang manining uwanan eh. Bruh. Grabe itong uwan na. Samok-samok lang dito. So magsuri-suri lang sa tadari basin natin makita na village. So well gilakaw-lakaw ko explain ako ug unsay akong mga kailangan na buhaton ha. Kuan una makakita og tawag ani spruce tree kay pinaka the best kina nga pang build sa mga kuan sa kunsa. O ikaduha maka full iron ta. Pinaka last kay makahimo ta og kuan gamay nga payag. Hapit na gabi ibay. Chuy diri nga lugar no. Oh, chuya diri ay. Ganahan ligong puyo diri. Para kitang ship dito sunahan ay. Sakto ko lang na lang tag-isa. Salamat sa inyong wool. Kakrap jud tag bed ani. No murag chuy kay diri ay. Chuy kay diri puy anjud. Maka-survive ta ani kay maghimo jud og balay bala gamay. Payag lang ba no? Mintag na rice pro sa duol oy para dili na ta maglakaw-lakaw og pila ka blocks ano. Yo, nairo diri bay. Nakoy usa ka bone. Toy. Ayaw pag hinangol toy ha. Okay na lang dito amigo. So mag-roar water sa tadari. Straight din tag pangita og spruce oy kay para way sayang sa oras, 'di ba? Scripted. Kita ra dayon. Mayo kay nara sa duol jud ni patuo si Mojang. Bukwala tag sa plinganib at least upat lang ka book para makahimo ta atong dako nga kon. Dako nga bersyon ani. Okay, nanatay 9. Abi po na nalagtuloy para mahimong 12 okay na siguro na eh. So balik lang tayo dito sa spawn na to kay para ato na tamang itag cave dito para maka full iron armor tanin nyo. So ato lang ibot lang itong mga gamit siguro dire aras bungtod para kon safe diba chiki dire no na pa di bungtod dito. Oh! Ha? Nara di village diri sakto warani. Are na jud gumupuyo eh. Wait lang butang ka na itong mga mga gamit. Sumad to na ta sa kuan village. Turita na naman si makuha na to diri. Sa ni lava pool, oh my god, gihatagan kita tanan bay gihungitan kita sa itong mga kinahanglanon bay. Kalotan na dyan ni sila nga. Last furnace niya kaunta na kay mahal kinilutuon ay himuon ba. Gamay ra lagi nga village no at least. Pero at least diba naras doon.
Wow. At least na siya usa ka chest. Ay, usa ka emerald. Yo, potato. Some apple. Nya, book. Anong color din siya eh? Bago na din na ron. So, mayo ka na kay village sa dool. Ngita tag cave ninyo kay para kon. May tagda ng cave na sayon lang no, na rin mga iron sa gawas ba. Para din na para makasurvive man lang tag pila ka adlawan. Okay. Grabe rich ato niya uy. Kamudjud. Nyarang di ta ka-survive din yung dugay kay maninood din mo. Yo, naray cave bay. Pero na tubig sa ubos. Kalawom sa daan eh. Wait lang. Arita dari kilid-kilid. Iron, ligog iron bay. Tura. Kailangan na itong mulabang. Parkour. Yung na po dyan dito ravine man siguro ni. Ravine dyan. Salamat kay blast furnace ni mo. Kinsa ning blast furnace dito sa village. Dali ara kaluto eh. Manguha lang tagong si magkuha na to diri nga kan mga minerals bay. So goods na siguro na to ang 60 ka iron no. Kana to mga nakuha. Balik lang ito dito sa to ang kan camping area niya. Kaya to ni pamuta natin yung gamit dito. Asa man ka mo agira ni ron. So abot na ta. Tutanglan na to mga gamit diri. So let's make a pickaxe ni Owan na pod on sana man eh. Tulo ka buok, iron pickaxe. And also, kita pwedeng malimot nga maghimo og iron armor kay para medyo safe man lang ta sa to ang lakaw. So, as you consider naka full iron na ta. Ay dilipad jud ay. Kula pa tag helmet. Yeah, we are fully iron armor na tayo bay. Let's gather some resources para sa tong balay. Yo, gata tag 6 ka diamond. Wow. Sana all, salamat. Another diamond na naman.
Oh my god, it's been a grind guys. Makita dira ninyo kanang nasa layo na ako nga mga chest na dira to ang mga gamit panghimo sa tong balay. Na ata dire mga gamit along with a 10 diamonds nga nakita nato sa pagmina aning mga deep slate. Yeah, diri sa pikas kay ang mga kahoy o mga something green or sa ba na kabalo na. So nakakon ko nga ari na ko itukod akong balay. Magatubang didto ba. Anang bungtod na nice kayo. So, let's start building this house mga bay kay murag hapon-hapon na jud. So, yeah. So, nako gibutang nga layout dere bay. At online ko nun. Haligi dari. So, dara mo gina iyang forma onya. Let's build this up by I think let's add 4 1, 2, 3, 4 para mahimong 5. So mao na jud niyang porma o niya bungbungan, ha? Bungbong ba unsa basta na wall dere, textured wall. Ambot lang sa una nako. So nya abot nga lanay nato og details para dili kay medyo flat ang ato ang wall no. Muraging ani lang guro. Ay, yan sana man eh. Yung ani, onya na gamay nga details. Yung ani. Fence. Gate. Fence na sad. Gate. Anya, wait lang. I need some stairs. Asa mo to stair? There is stair. Stairs. And then trapdoor sa tunga. So inga na ra basic ra kay ato ang wall design para dili lang ingno na flat ba no. So ako ra ni buhaton sa palibot tibuok unsa ni side and front and back and left and right. So cue the montage editor me. Kaya ako ra may mag-edit ani. So dara mo na ni ato ang wall design mga bay. So yeah, padayon lang ya bore ato ang montage ug kanos aning mahuman. Grabe buta. So, are you ready na mga kids na human akong gihimo nga balay? So, dara. Damn! Man akong gipasabot na balay bay. At katong atong gihimo kaganiha nga details para dili kay flat ang atong wall. Kunya, giapilan na lang din akong interior no kay murag gitapulan ko goan. Tapulan ko record, nag off cam na lang ko. Ako na lang gidiretso balahus. So, sa sulod, muna ang iyang interior design. Dari ang murag lutuan na natong mga pagkaon. Storage area. Workstation dari. Ug maura to, dari ato ang bed. Maura daghang salamat. Maura na dari ra ko kutob. Ug subscribe pod mo kay para updated mo sa akong mga sunod na mga video. Don't forget to like and comment.
kay welcome ra kay inyong comment dre bay, balag trash talk na bay, feel free sa atong comment section. Ug maora to, peace you all.